Ato lang matanggal din puan. Oh. Good kay ni siya oh. Okay, baga ra ba kay ni siya gusto sana no? Kailan gamitan mo? Dahil kina. Testing nila. Kila na. Gahi na kay ni siya oh. Kila nakaadlaw ko. Okay, ro malimpyo diri kay hapit ra ba pista. Sila kaadlaw pista na. Pero dili man ko magpista pero diya magluto ko des pikas oh. Diha taman yun to. Kuan may kanang pintor jud ni siya na GR as Uslob Pintor. Mapunan sila ano sa man? Naman na ka dito? Sila mapunan pa ni sila dire? Ugma na. Ugma. Ugma pa kuno mapunan kay na pa sila gibuhat dito sa kuan. Lain nga ilang kontrata. Sige, kwenta pa nila ma'am kay kuan. Mura na mag-isuon. Wala ka ni business mo dun lagi. Dito sa magpublish na matigwang na dagana naman mo sa puti. Di na kaya kita na yung dari guys ni Gigi. Magpapa. Hi guys. Kanang narami importante dari nga na yung music di ay. Diyan pag-amping mo, Plo. Igor na. Oh, sige, bye-bye. Tara na. Salamat din. Kaya mamali ito may bugas, basag ulan po na eh. Oo, ha? Okay, malit para mo masarap na. Eh, John. Okay, amping din. Salamat. Salamat. Eh, amping lang mo. John. Buchat ko ni mo din, ha? Day. Matita kasi mga tinubuan nga short. Saktor day ni oh. Ingan, des tita ka niwangon ni mo. Sakto raman. Uso raman nga na day, di po nagput kayo. Nga na din na. Salamat sa iyan tita, nga murag iyang mama. Sakto rin niya ag short. Kapag na ako ang sanina. So na yan po niya. Isa mo kayo Sukod niya. pwede mo na siya sa lubong na ay white t-shirt. Pailaw. Ato bang kuno? Mura manas katunay mo ni nga rin mo classmate nga. Digo. Pink. Tita. J-Jean. Kami magudi tita may kabay kung mga sanina. Mga kikay kayo. Sige ba? May off sarang. Yung sa amin niya. Kita mo dito sa liwas. A few moments later. Iskabusa? Busa si Maro side sa Taga ang iskabusa kay taga Pilar man na. mo pilar. Side sa pilar. Naslas lumbog ang kuyo. Kaila ka ni nasa gawa sa nasod si Iskubia. Basta Iskubia sa nasa gawas pero taga Pilar siya. Ay mong mga kuan mga Iskubia. Dili. Iskabusa. Ay iskabusa. So gitarong nila ang kuan ma kay kay kanang
Niyag kani mga kanto diri oh. Kanay nga na do wala matarong. Oh. Wala tarang ganito. Nya sayang lang ilang butang diha nga pintal. Ay wala din na butang ini. Ay untag kita ni mo. Wala gitarong sa mga panday. Nya dago sa diri. Riyanggi para sa door jam. Kaya rong madali. Kay nanami usa. Dapat man sila. Tulo kuno kaluler apil. Patalang. Paton kay mo apil ka? Apil mo rin gawa. Amo apil na ka? Isang pintal. Out-out namin. Nagi mix na niya ma'am kuan. Para mahimo siyang gray. Dark gray. Isa ako sa totalon ha. So na ako dari sa hardware. Mo ni si kuan. Mo ni si para asa din ni siya dai. Kuha na Epoxy. siya sa isabol sa mga pintal guro. Ah, Pila ka 20 nga libilo siya? 5. na. Ato na matangal din kuan. Oh. Good kay ni siya oh. Primavera mo din ay di mo man naka yes naman. Oh, shout out dia sa Gagindulman oh. Tulo raman yung piramida. So nasugdan na dahil mas nice rin. Nice na siya. So update na dahil guys, mga nilang nahuman guys. So mga ni color sa amuhang room og sala. So mga siya color guys, lamdag kayo siya. Nja nice kayo siya guys, okay. Anong light red siya. Yes, kwarto ni Crystal, isugdan na po guys. So, yeah, ang kwarto ni Nicole. Or ano po siya, kanang hapit na po siya pinto, basi kung mga adlaw, mapinturahan na po ni. Sulihan na lang na sa og latex nga paint. Nya Derry Skabambi por kuha na po di siya ugma. Pintura na po di kay utruhan nila og kuan guys kay wala matarong og alay ng ganing din oh ilang ayo ni siya mga dulo-dulo ba. Mga gilid-gilid duwa mga tabingi oh. Kita mo na guys. Mo ni trabaho sa nagkuan diri. Baga kayo mga yani. So ila pa nang ayaw na. Pero ang kuan ugma kuan na lang na siya. Sikan coating sa flat latex. So hapit na jud guys mahuman. So rogoro naka-duties lang tanan diri guys kuan jud ni siya mahuman jud ni. Kaso lang karon ba sila nagsugod kuan sila ning duty diri 5. Apil na nila gilahang to murag gilahang boss. So gawas gitimpla na pud ay sa kuan. Gitimpla na na nice na kaysa guys oh.
So man i-color sa gawas. O di ba? So designan pa na niya diha og murag pormang kuan ba. Nice kaysa. Basta og mahumali guys, nice kay ni siya. Diya nagpapalit na din siya para sa jam. Mo ni siya gipapalit. Shielding silver. Yan nagpapuno siya og usa ka gloss latex kay para sa mga haligi. Kani mo ni diyang gipapalit. Salamat kay Ma'am B. Ag uban nagamit na niya ag atong mga kuan papuno siya og tulo kay na may duha, may 5 man sila. Nya kani ag uban na gamit na niya ag usa kay maglining kun na siya ugma. Amo ri diyang guntingan. Nya na malit mig daghan nga ingani kay para daw i-lining sa jam. Yan mo ni color sa jam guys. Yan. Mo din ni siya. Hindi ako di ay. Yan ilang gi-request kay daghan day na. Palit na ako di ay. Lahi lagi ni na. So mana sa guys. Na pa diri daghan og mga paint dari nga. Kaya paint nga iyahang gi-mix. Yung iyahang gibalik diri. Yung gi-mix niya iyang gibalik. Kang sis mo na Borky. Ay, sulubon ako na siya nagsimbang gabi. May Christmas man. Pagkuhan ko na pag tawag ito. Sayo ko og katong sa tong saya ba? Dance sport. Ano mo butik ko? Lahi maguna sa tila na, pataka lang ka. Kung sakto pala na ako yung suot. Salamat at tita muna, Borky. Salamat at tita muna, Borky. Tita muna, Borky. Nice kayo. Huwag pa dyan na sa mga suot, sugat yung paghatag. Kung man nagigipos, good. Kaya pa, ngayon, palaptong kay pang winter. Bagay na siya lipas. Nice kayo sanak. Bagay ni mo. Sige, tawad rin. Nalingaw ako. Nice na gamuhang nice ang kuan nak ang tawag ito pintal. Ang pintal first coating pa na sa guys. Hindi pa na siya kuan. Magsukod tag mga dress, guys. Mga ibupan sa sukat. Ang tambok kay kanak. Murang siguro na ako, no? Ayaw na, ako ani. Kutsukod siya sa mga Pagkuhan mo na ako. Miss kan ko ay, binibining kan ko ay. hindi mo na mao. Moni. Picturean ko na kan. Ang kasukod-sukod na siya. Murag wala man kamo dako kay mo na imong gi-18 birthday. Ako kaya. Pictorial. Ang bintana may mong sa amin.
pa din ni siya ma-arrange guys kay kuan. Nya natamag ayong buntag majong adlaw at intro sa tong vlog. So darita sa ang mga manukan, mga bantam. Na lagi tuktok na ni ko na. So harus mo pakit dari sa kanis sa ning katay dari ko anis ja. Bitin apod dito sa likod ay atubangan niya naghang passion fruit guys na. Kanang passion fruit dihaan na sang butangan pod og duha ka punuan nga sikwa. So nagsagol na sikwa og passion fruit. Ganang mga talong diha na diha. Talong ako yung mga sikwa to daghan kadto sikwa. Ay sikwa. Kanang okra. Nagtanong na buko diha og kanang tangkong og kuan kay mahilig man sila magsigang. Tangkong og kanang kamuti. So ang gitamnan dito tangkong kamuti. Nya mga kamunggay, ipanghiliran na rin. Buhin na tang kamunggay guys oh. Daghan kay na sa ang ipanghilira dari oh. Kani sa kakuan man ni kanang sigarilyas. Hilirahan ng malunggay na diha og kuan. Ang mga atlana nahan na siyang malunggay og mulberry. Naway na mga mulberry diyan, ako avocado. Mulberry po na siyang nakuha na siyang putdon unsa guys kaya na siyang ipang seed. Kaya na siyang kuan sa mga utlanan, pamutang. So mga busy ko guys kay ugma magsugod na kog luto. Kay pare man ko magluto sa hong amo guys kay magpista man siya. So nasa litson duha ka litson kay magpakaon na sa wala iyang kuan ba magpakaon na siya sa tanan-tanan si ang amo. So magsugod mi ugma og kuan mabisi na mi ugma bernis kay mag-ihaw na. So duha pud kubok baboy nga ihawon nga dagko nga baboy. Pero nahinom ko yung mga assistant guys manang di ta mabalaka sa lutuon. Ay na kuan dai ni siya ganahan mo kuan ni kay gikan para ba ni siyang igagaw sa mual-bual. Diyan mga fortune plant na dahil naghihilira yan na ba kaya naman na siya decoration nga Christmas kuan ganahan ako ganang butangan na kuan mamalit raday ko Christmas light na kanang tibuok dihaon para magsiga-siga kuan dili kanang solar yan mo ni siya color guys gray pero first coating pa ni siya kanya dari. So rakas pa niya. Ganahan ko na ng rubber planted guys kaya tambo ka adyo dagkag dahon na. So ha para siyang adyohon paghapon na diha day guys makita na na juma nice jud kay ni siya. Salamat day ka Ma'am B, salamat kay Ma'am B kay malgi na sugda na jud nila uguan. Daghan naman sila kay kani magong among gikuha nga pintor jud ni siya nga kuan sa uslob. Daghan kayo magpapintal ani nila. Manang karon nahuman na magilang duha ka bahay nga gipintalan. So diri na sila sa manang paspas ra ni. Siguro di maabot og Sabado human na ni. Kay nasugda naman dari pero first coating pa na utruhan pa niya unja. Ja tanan dari mo kwarto ni balik na data diha no. So daghang kayo salamat Ma'am B, salamat sa imuhang kuan pagpahimo daning bahay. Na nice kadto guys kanang di ka makatuo guys nga pahimuan mi ngani ni kanang daghang kadto nga yun nga grabe ko hang kaswerte kay naitaw nga ning kuan. So instrument ra pud si Mumbi nga Ginoo nga ijang hapsayon nagamuhang pamudyo. Salamat kadto Ma'am B. Salamat kadto ninyong tanan guys. Salamat sa inyong pag love na ho. So gabi natug mi sa sala pero si Cristel latag gihapon dari pero tapuhan hinuon. So naghuwat pa pud mi sa kuan mga bead kay naa naman may order mga bead. So kuan na kay namo tuning comment nga butangan ko ng karton ang higdaanan sa likod kay musuyop ang bugnaw sa likod. So ay kuan na mga siguro mga this week or mga second week sa December na to.
Kay daghan ka jud po nagpahimo didto og kuan, bid og kanang salasit ba nga kahoy. Daghan po to kay customer tong kuan. Nga dari sa mga kwarto dara gitambak ag mga kuan. Malhino na pud na namo unja. Mga man diri sala. Manang arang kabisi kay magsige mig balhin-balhin ja limpyo. Nga hapon busy ka adto may manang di jud ko maka kuan. Naman dito guys ni hanggibanan dai si Jijin sa kuan. Nagpa second session sa iyang kilay. Okay. Kuan sa ni Bitani gipagwapahan ni Guaps Bitani. Kani hapan ni ajuhon guys hapan ni sang banlawan kay abog manggod ni. Mabanlawan ra man ni. Sana ni kabutan og Christmas light. Unja nagmahuman na diri sa kusina kay ang kusina kinahanglan pa man ni kuanan nila kiskisan pa man nila pud kay na mga butangan pa nila nag-latex sa nila pinturahan. So lain nag-color dari sa kusina guys, dili pareha dari sa kuan. Ang sa kusina og kani murag magka color na sila pero mo kuan pa ni sa kay light pa man na. First coating pa man na. Ha? So thanks for watching guys.